Mayong hapon no, so nanukatagi kan dinhi sa panong atubangan gabahin diri sa Gaisano Grand Mall Malbual na diin na padung mi dito sa sa Sitio Talisay, Bastiyot, Malbar Cebu kay among bisitahan karon ang resort ni Doc Jojo Greenhia mao ang FFG Eden Resort Malbual. So tara mga idol, ubanin mi ninyo. Okay, so atong maagyan diri mga idol ang 7-Eleven. And then unahan gamay ato ang makita diha ang iskina no padong dito sa Barangay Bastiyot mo Albual mga idol. So dinhita sa right side nga bahin. So street rataan ni mga idol padong dito sa Bastiyot. Okay, so maagyan nato diri mga idol ang welcome Barangay Bastiyot. Yan. So ato ang maagyan diri ang tindahan sa OSIB. And then sa unahan nga bahin ato ang maagyan diri no ang usa sa mga pampubliko nga tunghaan mao ang Bastiyot Elementary School. So here mo pass road ta diri sa usa ka iskina, so mo left turn ta. So ato magian diri no ang Alpha Fitness Center. So diri mga idol mo right turn na sad ta. Yan. So mo subay ta dinhi nga kalsada no, medyo rough road siya. Yan, so diha mga idol mo right turn pa gyud ta. Yan. So dinhi dapitan mga idol na abot na gyud ta no. Dinhi sa may FFG Eden Resort mga idol. So dinhi ra na mo i-parking ang motor no ni Idol Master Lito. Yes mga idol, ani ana gyud mi no, kauban ako si Idol Master Lito mga idol kay para mosuroy mi dire. Okay, so tara mga idol, dili na ta maglangan kay ato ang sudlon og suroyon ang sulod nga bahin sa FFG Eden Resort mga idol. Kauban ako si Idol Master Lito. So tara mga idol. So mosud na ta mga idol. Okay, so sa pagsud pa lang nato diri mga idol, nakita na nako diri ang Bijukihan. So aduna say bilyaran diri mga idol kinsa tong buot nga modula. Og ingon man aduna sad basketan mga idol kinsa tong buot nga modua og basket diring dapita. Wow, kadaghan sa mga isda. Wow, kanindot nila. Wow, maka-attract kayo mga idol. Oh. Yan. So pagsud namo diri mga idol, so gisugat mi no ni Doc Josephus Jojo Greenhia ang tag-iya og nagdumala dinhi sa FFG Eden Resort mga ka-idol. Nga grabe ka putang tao og humble pa gyud kaayo mga ka-idol. Yes mga ka-idol, dinhi nga resort mga ka-idol adunay 3 couples no, sama sa infinity pool, kiddie pool og adult pool. Yan. Yes mga ka-idol, kung gusto nyo ng solid o makatipid sa gasto, so i-try ninyo mga ka-idol dinhi mismo sa FFG Eden Resort mo Albual nga gipanag-iya ni Doc Josephus Jojo Greenhia ug ana kini nahimutang dinhi sa Sitio Talisay, Barangay Bastiyot mo Albual, Cebu. Okay, so dinhi sa FFG Eden Resort mga ka-idol, adunay mga kwarto no nga inyong kapilian dinhi. So atong sakaon dito sa babaw mga ka-idol. Kauban ako si Idol Master Lito diring dapitan mga ka-idol. Oh. So ato ang tan-aw nilang kwarto diri mga ka-idol. Kay daghang kay mga kwarto kapilian diri. Okay, so amo nang sudlon diring dapitan mga ka-idol no. Ang usa sa mga kwarto diri. Yan, so sud na tam ka-idol. Wow, grabe. Grabe ka nice mga ka-idol. Oh.
So grabe jud kanindot mga kaidol og kahapsay. Ilang bed diri grabe kanindot, hapsay kaayo. Yan. So dahang mga kwarto diri mga kaidol nga kapili nya kini ang una natong gi tan-aw para usab inyo ang makita diya. Yan, so diring dapita mga kaidol kay kuan nino pwede ka diri maglingkod-lingkod nya magtan-aw ka diya sa dagat. So makita diya sa atbang mga kaidol ang probinsya sa Negros Oriental ug inguman ang Pescador Island. Of course aduna say kaugalingong CR diri mga kaidol nga grabe kalimpyo. Okay, next mga kaidol musod na pud ta diri no sa isa ka building usab. So ikaduhang building ni mga kaidol nga ato ang pagasakon karon dito sa ibabaw nga bahin. Kaya doon na usab daghang mga kwarto dito mga kaidol nga inyo ang kapilian. So tara atong sakon mga kaidol. Yes mga kaidol, so kung gusto mo mag island hopping, so aduna na daghang mga bangka diri mga kaidol nga nakatambay nga naka-ready na daan sa mga buot nga mag island hopping. Okay, so tara mga kaidol, manaog ta diri dapita diri sa hagdanan nga bahin no para atong makita diri ang mga bangka nga diin na kinsa to nga buot nga mag island hopping. Yan, so mao ni mga kaidol nakita nato ang dagat. Yan, so pwede sad mo maligo diri mga kaidol no kung dili mo maligo sa falls, pwede sad mo maligo diri mga kaidol sa tubig dagat. Ayan, so that's all for today's vlog mga kaidol. So thank you for watching. Bye bye.